Hi guys, nagpags na dinhi guys. Oh, nagpags na gyud guys. Oh, di na halos makita ang dalan guys, nagpags na. Hey, welcome. Sa ganito. What the heck? Oh, guys. Oh, wala ka jacket unya, saan pagtulog? Agay, welcome. Sorry. Bong Piskador. Bong Piskador. Mawala na po dahil siya, no? Oh, madala sa hangin. Nagpag. Kailan lagi nimo siya pang minor? Lang ako. Nawala. Nasa kabantay. Amerika! Ano Amerika? Na kuwan sa hangin. Walang dati niya. Nangumpra dahil sila. Ito yung asawa. Kagawad. Mana? Ay, nagkita rag yun mi diri sa kapatagan ni Kagawad Bong Piskador guys. Tagbo mi. Wow, kay diha guys, oh. Wow. Bukid, oh. Wow, kay diha ang bukid guys. Wow. Tanghawa lang guys. Tapos, natinaw na tsupan eh. Oh, kaya patpat sa hangin. Ito ha. Nice kayo ang bukid. Kanaan sa mana? Ano gato ano mulin? Dong, naradong oh. Katong na bike. Katong na bike ba tro? Heaven's Dew. Evans Tube. Heaven's Dew guys. Kami nila ni Madam Sisa. Kami nila ni. Oh, dahin mo na nga to. Talagyan ko. Heaven's Dew. Ara, Heaven's Dew guys. Ah. Yan kay tao guys. Amerika! Amerika. Heaven's Dew, agi-agi lang mi guys. Agi mi guys. Agi lang ni boss. Heaven's Dew guys, agi-agi lang mi. Naligo na ba ka dito ba? Bye bye guys. Tulong na po sa